Hey guys, maglaba ta kay Sabado. Daghan kay kog labhonon guys. Pantas tabay. Kay daghan labhonon. Labangi ko yung laba guys. Bata kay ugma klase na. Di na punta ka laba ugma kay Lunes. Bantay na putas bata. Lahat. Kato ba imong tuba ba? Kuan, di aw suka ba mo to ibuwad. Sa init inyo si Maricel. Ibuwag ka ito dito kay ibutas sa kusina. Ha? Kusina ni mo. Musa dahil init sa kusina ka, di ba? Guys, good morning, good morning. Usa din ni nani. Ni Labata guys. kini ba kini? Kuan kanang inana